Usa ka tanker nabangga sa traktor sa Nabunturan, Davao de Oro, duha patay samtang 5 ang samdan. Anang report ni Jandy Esteban. Grabe jud oy. Tao maghapon to. Sa video makita ning mga biktima nga nagbuyod sa daang Maharlika Highway sa Barangay Magsaysay, Nabunturan, Davao de Oro, Miyerkules sa buntag. Sa unahan, laing tulo pa ka mga lalaki nga sakay niining traktor ang nagkadugo. Base sa report sa Nabunturan Police, gikan Trento, Agusan del Sur ang tanker. Apan pagabot sa naitabuan sa disgrasya, wala na kuno mipaak ang brake. Rason nga nabangga kini sa gisundang traktor. Sa kakusog sa impact, nalabay ang traktor samtang na diretso sa karinderya ang tanker. Duha sa unom nga sakay sa traktor ang namatay ug samdan ng uban. Samdan sab ang driver sa tanker nga si Diego Basmayor. Mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide of physical injuries ang driver sa tanker. Always look for the safety. At the same time, before traveling, dapat you have to check anang blow bagets na to. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.